ning takna sa kahapon no. Ani ano sab kita alang sa pagpamati sa mga pulong sa Dios nga diin na mao ni naghatag og pinakaimportante nga bahin sa atong espiritual no, nga diin mao ni ang naghatag og kinabuhi no. So ang pulong sa Dios kanunay ni naghisgot bahin sa kaluwasan mga igsoon no. Tungod kay halos ang tibuok kalibutan karon mga igsoon na puno sa mga religious o nya nag-angkon sila og kamatuoran. Kung magbis na kamatuoran no, mga igsoon, wala na siya naghisgot sa daghan. Kaya dili nimo makaplagan ang kamatuoran sa daghan. Kung dili, ang kamatuoran naghisgot lamang sa usa. Oh. So, ang kamatuoran, base sa pulong sa Dios. So, akong basahon dire sa Juan 14:6, no? Nag-ingon dire. Si Jesus ni ingon, ako ang dalan kamatuoran og kinabuhi. Kay walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. So ingon ani mga igsoon no, sa atong kinabuhi mga igsoon, nanginahanglan tag Dios, nanginahanglan tag manluluwas, nanginahanglan tag kasiguruhan sa kinabuhi.